sa makausapa, maadyong gabi'i sa tanan. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kon ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Santiago 1 versikulo 2 ngadto 3. Sama niini nga tema makita usab sa Romans chapter 5 verse 3. Si propeta Jeremias gidakop og posibleng gilutos, ipasakitan siguro or unsa, basta gidakop siya. Human siya misulti, sagipasulti kaniya sa Dios. Isugo siya. So dito, basta pag magbago to. Pero wala gidakop hinoon. Gipon sa sikan sa mga tao, basta gisipaan pa to siya. Ang atong salmo, naghisgot sa daghan kaayong kaaway nga nagsamok-samok. Bisan pa man o luyo pa ba sa mga kaayo nga imong nabuhat. Si Jesus sa atong ebanghelyo gibiay-biay, gitamay o giyubit human sa iyang mga maayong buhat. Nagwali siya, imo siyag milagro, nagtudlo siya dito sa ilang sinagoga. Pero gibiay-biay siya. Mga igsoon, in one way or another, nakasinati siguro kita sama nini. Kasinati na mawala. Ah, wala pa. Muabot pa. Magbuhat, nasa atong mind nga buhat ani kay mauni ang kabubuton sa Dios. Mauni ang tawag sa Ginoo kanato karon. Apan, matingala lang ka. Ana adyay mga tao nga para sa pareha sa salmo nga makakahibalo, makakasabot. Nganong mo buhat, nganong mo supak, nganong mo tamay, nganong mo biay-biay, nganong di ba sa salmo? Ikaw mo to ng salmo, ma'am. Ito di ba? Nga. Di ka kasabot. Kami inanak gihapon sila. Nga nagtinarong mong tanang ka. Apan, dili unta na kita magmabugnawon sa pagpadayon sa taas ng gisangon ka nato sa Ginoo. Bisag, makafiltag mo lang, padayon, bisan og magkalisod. Sama sa gingon, sa atong salmo, padayon kitang magampo sa Ginoo kay nasayon kita, nga tumano niya ang iyang saad sa pagluwas. Luwason naman niya punta sa Ginoo, padayon lang. Kay maiya ang ganti sa mga malahutay. Padayon, bisan daghan ang pagsulay. Kay sa ginaingon na kagat sa bersikulo nga akong gibasa sa unahan, gisulayan ang atong pagtuo aron kita mahimong lig-on o magmalahutay. Hinaot pa unta.